Doktor, what siya kum na? Marpay ng pang stay. Pipat siya kum na. Doktor, pala mo na si Pangkalok. Kum na, pangkalok papay yun na. To, patiang na. Kum na, doktor. Kuna te lajur ke jingpang donut. Ang na ada don wai sawan haying. Sawan haying. Nanangnya jangan ngasih kemar mah. Doktor. Pangkalok kemut dat kelok. Kublai hau.